Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Kalisod yung kayo magkasakit karon mahigala. Sa unang sa kadaghan sa mga gastuson kung magkasakit ka, medyo makaya-kaya pa kay naman may mga trabaho. Kusukal sa pag-quarantine na to, pastang paita. Maski kami mga doktor, lisod yun. Samot naghaamo karon nga wa may mga trabaho. Sa diri lang sa siyudad sa Davao ug sa katibukan sa Region 11, 10,000 ka trabahante ang gikuha ba. Nauna lang na ninyo. So wala gyud may source sa inyong sa source sa kwarta kung magkasakit mo. Ang pinakadako gyud kaing problema ron mahigala kay nisamot na og patong ang mga SOP sa pagpatambal mahigala. Kung wala pa mo kapatambal, wala pa mo ka-realize. Pero pag magpatambal mo, ma-hospital, ma-clinic, maasa mo paingon, mo patong ang gasto mahigala. Nga naman. Sakit lang ninyo, ubo. Pag abot ninyo sa triads mahigala, kanamo na siyang tent na sa gawa sa clinic, sa gawa sa hospital. Pag abot ninyo sa triads, ipangutanan mo daghang kayong mga pangutana. Kung masuspitsahan mo sa nag-triads diha sa inyong giadtuan nga hospital o clinic, disgrasya. Dili man mo pasudlon sa clinic, di man mo pasudlon sa hospital. Ipadala man mo sa government center, kung diri sa Davao City sa SPMC, kung dito sa Tagum dito sa DRH. So, namasahe na mo. Imbis nga ultimo na ang tatong inyong kwarta sa bulsa, mamasahe na po mong adtog hospital. Pag abot niyo dito, mulingkod og pila ka oras bago mo matesting. Pag matesting mo, pangayuan mo bayad. Kung mo insist gyud sila nga mo bayad mo nga dili i-cover sa lingap, babay mo ba? Kay 5,000 na ang laboratory ana. Una-una na ninyo. Pag makalusot mo, ningon mo, nag-ubo mo. Unya ningon ang triads nga, pwede mo konsulta sa doktor. Pagsulod ninyo sa inyong doktor, may gala, diha na disgrasya. Nga naman, tungod sa mga protection nga among gihimo, may gala, magsinina, o PPE, mag-gloves, mag-mask, kani sila tanan, dako kay gasto sa doktor. Kato siya, alangan alangan man namo og among i-shoulder nga nagtabang man mi og pasyente. Ang naitabo karon magala kadaghanan o halos tanan mga doktor nag-increase og professional fee. Bali ang bayad sa pagkonsulta. So ikaduha na saka inyong bayranon. Ikatulo. Pag dili mo examine imong doktor kinahadlok. Igo ra ka pagutan-on sa sakit. Ubo ko do o niya, tagna-tagnao na lang. Sa may himuon na niya, magpa-laboratory na siya ba? Mag-chest x-ray, pang-blood sugar, tanan, bisag unsa na lang i-order ba? Hantod nga, ang imong tinigong nga kwarta, unta to makapalit kag tambal, ay wala na kaipalit. Kaya ipa-laboratory man yun kayo. Sa unang panahon, may gala, sa 1980s, sa pag-eskwela na ako, nga, medyo nagpurol pa mo, kadaganan sa inyo, wala yung laboratory, may gala. Eksaminon yung ka sa doktor, agikan sa imong ulo, paingon sa imong tiil kung unsay problema nimo. Kung ubo man galing, dito pa lang siya mga questions may gala nga kanun sa ka nag-ubo. Importante kay ba? Unsay urasa, unsang orasa nga mag-ubo ka. Importante po na kayo. Nganong unsa may imong mabati kung magsugod na kag-ubo. Unsay imong bation kung mahuman na kag-ubo. Kaya sa mga pangutana may gala, nagpunto na dito, nag-target na dito sa mga diagnosis ka importante. Like for example, example lang yun siya. Muubo ka pagkagabi unsa may pasabot ana, dili ka muubo sa adlaw. Nagpasabot ka ang source sa imong ubo, dili dito sa imong tutunlan.
dili dito sa imong dughan, kundi dili gikan dito sa imong ilong. Kung muubo ka sa sayo sa buntag, kay bugnaw o nag-aircon ka, muubo ka, uy, acute rhinitis sa ilong. Dili dito sa sinuses, muubo ka, hutoy, gikan ka sa buntag, paingon sa gabi, sigag hutoy, kana, pulmonya na. Muubo ka, katuli imong tutunlan niya, musakit imong tutunlan, ay, tutunlan ang agit. Yaw na, makita ninyo may gala sa kadaghan sa diagnosis ba, dili na nimo makuha kung magpa-laboratory ka. Physical examination niya, muna gitawag na ko sa una pa, balik-balik sa doktor sa kahanginan nga, pangitaon yun ang root cause. Dili kay, palingkuron lang ka, naon sa mga kanay, ubo, tagaan ay kagresita o kag-examine, patay ka. Ay ka, tulong nga problema may gala kay di lagi ka eksaminon. Di pagyud pangitaw tong root cause imong sakit, magpa-laboratory ba? Pastilan. Tanan iratsada tanang laboratory nga ikaw nangiyawat ka nga gamay ra imong gasto, di na hinung ka kapalit sa imong laboratory ay imong tambal. Mo na nakapatong may gala. Mo ginay problema gud karon nga dirita sa panahon sa nag-recover ta sa COVID-19. Mao na siya may gala nga usay madismaya gyud ko nga muadto ang pasyente og isa, duha, tulo, upat, lima ka doktor Santa Cruz de Igus. Unsa may mahitabo? Wala na may pretong tambal. Pagsige na lang mo opinion kay for example, namalit lagi mong tambal pero di man mo maayo. So, may mahunaw naman sa naman tao ni, mato nang paglaing doktor, sugod na po ng doktor nga dili maayohon pag-diagnosis, ay babay. Mao na siya gid ang main problem karon sa paghuman na to quarantine may gala. Mao na nga kaniya akong i-video karon buntaga. Wala naman tay live sa Facebook, i-share na ako ni sa Facebook paghuman sa editing sa YouTube may gala. So maadto gid mo sa YouTube may gala para pag-upload na mo mabalik-balik niyo makuha ninyo ang lesson nga akong ginasulti. Kay walay doktor pa lain nag-istorya ingani may gala. Ako gyud sa tibok kalibutan na manghambog yung ka na gyud. So mo to yung mga rason. First reason, ang doktor mo yung unang rason ngano nga mo dako ang imong gasto. Ikaduha, ang sunod na medicine may gala. Sa inyo ba pag maayo lang kung gamay imbis mo yung doktor nga 5 ka adlaw mo mainom, pag inom ninyo sa isa ka adlaw, naayon na ka, muundang ka ba? Pustahan na ipata. Kadaghan, wala pa'y pasinti nga dili ingana may gala. Ang tambal manggod, dili na siya magic. Sa tinuod, pag sugod sa tambal, mawala gid imong simptomas gamay. Dili siya katibukan. Kay wala pa man napatay tong source o napatay tong bakterya na nakahimo sa imong sintomas. So, it takes time. Usually, yun may gala, maabot yun ang 3 ka adlaw, 4 ka adlaw, bago mamatay yun katibukan sa imong kagaw. Pag abot mo 5 ka adlaw, diha na, medyo safe ka na nga pwede mo undang sa imong tambal, kay sa dito sa microbiology may gala, nakita na dito nga within 5 days, patay yun ang tanan ang colony, ang katong mga hukbo sa mga bakterya sa kagaw. Pero, moingon ganyan ng doktor o 5 ka adlaw, 7 ka adlaw, 10 ka adlaw, nagpasabot ana nga katog yun ang minimum nga inumon mo sa tambal. Ayaw undangi. So, munang number 1 point sa medicine na gani. Number 2, moingon gani siya nga wala pa'y pamahaw, wala pa'y paniudto, wala pa'y panihapon, ang pag-inom, kana naituyo na siya. Dili na siya ingon nga kanang tagna lang na sa doktor. Iskwilahan na mo na may gala nga ang tambal, dili ka epektibo kung naay sulod ang imong tiyan. Nikaon ka bago ka na imong tambal. Para saan ang tambal sa high blood? Inuman na nimo, kauna na nimo bago ka mainom pang high blood. Babay. Nga naman maingon man ang doktor sa buntag ka mainom dili sa gabi Kay ang iyang gina-target may gala, ang time nga mo saka imong blood pressure. Ang time nga mo atake sa hubak, ang time nga muhutoy ka, ang time nga ang dagan sa antibiotic o ang dagan sa tambal, moabotay ka dito sa panahon nga muhutoy ka.
Kada ba? Naa gyud na siya rason may gala. Naa na siya rason pero lisod man ka ay may kada pasyente among istoryahan na kada pasyente istoryahan wala may mahuman pasyente ba. Ha? Sa una may gala ang konsultasyon sa 1940s, 1950s mabot og isa ka oras ang isa ka pasyente ba. Unaw-na lang na ninyo. Mo bitaw sa una gamay ra kayong mga batan-on nga magdoktor kay wala may kwarta. Ha? Puro lang yung ka serbisyo kay sa una may gala wala bay bayad ang ospital. Wala bayad ang doktor. Kita lang kag kanang tagag manok, tagaan og talong, ha? Mo na in tawon, tagaan og itlog. Mo na imong madawat sa una ba? 1950s, 1960s, wala pa na ingon nga piting mahala nga konsultasyon. Naabit ang na-trend karon may gala. Ang trend yun, mahibaw-an yun ninyo sa mga trend karon sa tibok kalibutan ba? Ang tanaw sa tao sa doktor ba? Ang huthot. Na medyo naigo gyud ko ana may gala kay nakakita kog caricature kanang picture ba nga sa Facebook nga ang stethoscope sa doktor ni paingon sa bulsa sa pasyente. Kaita no? Ha? Pero dili ba tanan doktor ingana. Pero sao man nato nga mo na may picture niya karon tungod sa dali-dalion sa doktor, ang matambal dili adequate o di mamao, kay di man maayo ang diagnosis. Kung mali ang diagnosis, mali ang tambal. Kung mali ang pag-inom sa tambal, dili ka maayo gyud. Bisa pag-usaon na nimo may gala. Kung mao bitaw na nga stricto kay ko ana may gala. Stricto gyud kay ko ana nga may kung inom ka before meals, ayaw sa kagkaon na ay side effect, kambyo tag tambal. O ikatulo may gala. Ay kaupat. Moingon gani ang doktor nga balik ka ingani si manaha, inganing adlaw. Naanay purpose ana ba? Oh. For example, nakahubag sa imong tutoy. Nganong pabalikon po bang kagitagaan tanong antibiotic? Ang pasabot ana may gala nga tungod sa kadaghan sa kagaw nga igun sa antibiotic ug pila kalibo ang klaseng antibiotic. Sus, dili na nimo matugma ba? Ha? Dili na nimo matugma. Ang isa ka antibiotic, iyarang hulgaon ang kagaw. Ang isa ka antibiotic, gubaon lang niya ang iyang balay-balay sa kagaw. Ang isa ka antibiotic, kaluyahon lang ang kagaw. Kana sila tanan magala pila kalibo na siyang karakteristik sa antibiotic nga di wa mo kay balong. Kabi amo na siya gi-memorize. Mao bitaw na siya na usa ka doktor, mao gyud ang gamiton para sa ako. Pag diabetic gani ka, si Puroxime akong gamiton na ba? Kung ang imong hubag-hubag sa panit, cloxacillin akong gamiton ba? Pag ang imong infeksyon, makita na ako nga medyo laom-laom gyud siya gyud. Clindamycin akong gamiton. Kami tanan mga doktor, na may drug of choice. Kay nasanay naman tiyaw mo na nagamit ko si Puroxime may gala 1983 pa. 1983. Nagamit ko og cloxacillin sugod sa akong pag-eskwela. Naala na ninyo, 35 years ago, maolag gyapon akong gamiton ron kay naa ako experience nga kaning mga tambala igo gyud. Naay bagong tambal, azithromycin para sa ubo. Ngano man nga kanamay akong gamiton kay tulo ka adlaw lang inuman once a day. Effective kayo. Mahala. Mao bitaw na siya may galang ang paggamit sa medicine. Dili na sa inyo nga kuan ba kana bang tagna gani ora ganahan lang sa doktor kay para maka-junket o kundi ba makasuroy-suroy. Mao na siya problema may gala. Moingon daw nga moingon man ang pasyente nga mobalik sa doktor ay makakwarta dili na may gala kung tinuod imong doktor napay nalimtan ako sa doktor may gala. Ang inyong choice sa doktor ba mo gyud na balakid gyud sa inyong pagkaayo. Kung wa mo kaila sa inyong doktor, tungod lang kay nakadungog mo masikat ang pangalan, unya di ay makadismaya kay dili gani ka eksaminon, ay mo to nagdako na imong gasto. So kaning tulo mahigala, kaning tulo, doktor, laboratory o medicine, in tandem gyud na siya. Ang pasabot na ako nga kung gusto gyud ka makatipid, nga wa na gyud kay kwarta, wa na gyud kay ibuga, kay wala na kay trabaho, katong tulo tandem na sila. Kinahanglan maayo ang doktor, maayo ang tama lang gyud ang laboratory,
ang pasabot na ko tama nga laboratory. Insakto dili latsada ba? Ha? Muy ang imong sakit ubo, pahimuan kag fasting blood sugar, creatinine, ALT, uric, cholesterol, ECG. Unsa pa may ipalit na imong tambal ana? So, ang imong doktor gyud mag-request og laboratory, specific yun. Kung unsay imong sakit, mao ra gyud imong imong iyang i-request. Ang laboratory mahigala dili na sa ingon nga makahimog diagnosis maski pag pila ka laboratory imong himuon kung dili mao usik ra gyud kag kwarta gyud. Mo usahay lagi mahigala. Makakita kog pasyente gani nga magdadalag laboratory. Nya ang sakit maora ni nga makita sa pag-examine sa pasyente. Sus intawon maluoy gyud ko sa pasyente mahigala. Maluoy gyud ko kay mao ginay rason nganong nga lisod kaayo magkasakit ron. Ha? May na lang unta si King Kimpan kay mangadji lang man maayo naman siya. Magtindog na lagi tag relihiyon te King, ha? Madato para kaysa magdoktor ko. Ha? Mao na siya. So, ang mensahe nako karong butaga mahigala. Isa lang yun. Kailangan praktikal gid mo kaayo kung mangita mo og doktor. Unsay laboratory himuon? Di man puno kay balog. Unsa gyud kailangan nimo kay di man mo doktor. So, ang inyong choice of doctor gyud mo pinaka-importante gyud kay gyud. Kay pagbiingon ka nga ubo, dili na siya magpataka lag laboratory kay ultimo ra gyud na imong kwarta. Kung imong doktor kay balog yun sa cost of money, cost of money, dili na siya magpataka og laboratory. Ikatulo, ang choice niya sa antibiotic, ang choice niya sa medicine, iya yung itarget yun na niyang mga sakit nimo. Dili, tagaan kag 8 ka buok, 10 ka buok tabletas, niya, katong uban dili necessary. Moingon ko nga dili necessary, may gala. Kay daghan kay mga tabletas ron, nga preventive ang gihimo. Pero dili mao. Nga naman, wala ka nag-atake o stroke. Wala sa pamilya niyo na stroke. Wala kay pamilya nga nag-atake kasing-kasing. Walay problema kay ang imong kasing-kasing normal sa ECG. Nya tagaan kag aspirin, tagaan kag anti-cholesterol. Unsa man to siya? Ha? Nanagna ang doktor, kay basic lang mag-atake ka. Basig lang man di ay, wala pa may rason. For every medication na gala, for every medicine nga ihatag sa imo na indication na dili na siya pwede nga mag-predict ka. Walay preventive sa treatment. Pasabot nako. Atorvastatin o anti-cholesterol. Dili na nimo ma-predict mo atake ba ng pasyente o dili. Ha? Tungod sa cholesterol. Wala kay wala man kay history, wala man kay atake sa before. Wala may indication nga mo paingon kag atake. So nganong tagaan man siya. So usahay lagi makig-away ko ana may gala kay sa akong experience may gala makita nang kusos in town. Kausik-usik lagi di kwarta ning pasintiha lang. Ha. Moingon ko sa inyo, usahay madismaya gyud kay lagi ko nga sa una sa panahon na akong bata pagkula man ni siya. Karon pangwarta naman gyud nga bitagaan mo tambal nga sus di bang. So amili mo doktor gyud eksakto. Ayaw mo ingon nga sikat siya, daghang kay naayo. Ang unang paghibalo nga ang doktor maayo na siya pag first consultation niyo, istorya. Pag dali-dalion gani ka, kambyuhi ang doktor. Pag dili siya ma-examine, kambyuhi ang doktor. Pag muhatag siya tambal nga pila kabuk, kambyuhi ang doktor. Pag maingon sa laboratory kani kana, kambyuhi ang doktor. Pangita dito og makatipid mo may gala kay dili lang yun mo permi dato ba. Sa karon may dato ron may gala. Ha? Sa atong panahon karon pertig yung paitag yun kay makita na akong pasyente ba usay maghilak ba kay nagdala lang 500. Saan man ang 500 pesos may gala? Magpa-laboratory lang tana, wala. Wala kay pretong tambal. Wa pagay pamasahe pa uli. O nang practicality sa akong ginaistorya diri sa doktor sa kanginan kay itaw na gala makahuna magiagi ya kog
di niagi biya ko pagka-pobre no, wala man ko niagi nga ni dato dahil ko dito kay kung papa, kung mama dato, wala gyud niagi gyud ko kalisod ba. Mo na makasabot gyud ko sa inyo ba. Ang kapungtan lang gyud ako ba kay usik-usikan lang gyud yung inyong kwarta. Di pa gyud mahimo mainsakto ang diagnosis in town. Kung dili gani ko makabalo sa diagnosis may gala mingon kung adto ka kang doktor Fulano, adto kang doktor De La Cruz may ngana kay para dili man ko kabantay asa man gikan ning sakitan basta ni ngana na gani ko dili ko magpalumaluma ba. Dili gyud ko magpalumaluma. Ihatag gyud ako ka sa ubang doktor nang ang espesyalista nilang pulmonologist, sumato kag pulmonologist. Ang espesyalista nilang heart, cardiologist ka mato na. Adto ka sa naay imong problema kidney, so adto kag nephrologist, pero moingon gani ka dok, kabalo gani ka mo opera, kanilang gamay lang gani, may ikaw na lang gud. Wa ko mahimo, pero i-try gyud nako, pero di gani ko kay balo may gala. Dili ko paluma-luma ba. Moingon gyud ko gyud adto taglaing doktor, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. May butag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan live. Ginahimo na namong palisiron may gala man among protocol nga Monday o Thursday mag-live gyud mi. So kamong naga-expect nga dili ko matawagan ninyo mag-text. Basta Monday o Thursday live gyud ko ana gyud kay mora ni panahon na mo may gala maka video edit dili magdali dili man gud sayon mag edit og video may gala labaw na itugma ang sound sa video kay dili na mo gusto tong nahitabo sa una nga dili nimo ma-rely ang net nga mo deliver perting pangita ang audio pangit pag yun kayo ang kuang walay mga mabutang na mo mga additional sa video may gala so mag live ko og Monday og Thursday pero ang makita ninyo sa YouTube og sa Facebook Tuesday o Friday na may gala. Karon kay mag-live naman ko ana, pwede naman maka-text. Ang cell number na ko nga magamit ninyo nga makapangutanag mga questions no is 0915 483 1315 0915 483 1315. Kamo di ay nasa gawas makita ninyo sa YouTube nga mangutana mo mga questions plus 63 na, wala na 08 to. Plus 63 tapos 915. So mao na siya ang inyong hibawaan may gala para maka-text mo o kung dili gani, kung gusto gyud mo mangutana, naagyud ang katong diagnose yourself. I-download gikan sa Google Play. Ma-download niyo ang diagnose yourself para makapangutana mo questions dito kay ang bayad dito 50 pesos naman may gala. So wag sayon gyud kay hinon to kay tubagon ta man gyud mo dito may gala ha napoy second opinion nga makapangutana mo extensive pati x-ray pati laboratory pwede niyo ma-upload para makita nako ang result ha murag gyud nagkonsulta na mo may gala di para sana manawag na mo 911 wala mga laboratory makita tanan detail sa imong sakit ma-explain nimo dito sa second opinion sa diagnose yourself so kani nga mobile app may gala gihimo gyud ako ni sa katong mga tawo nga mahadlok madto hospital. Mahadlok ma-infected sa COVID. Ha? O kundi ba layo kay sila sa hospital. Na ako'y pasyente gahapon nga gikan pag sa Compostela. Naglisod din taon kay gipangayuan mga quarantine pass. May gani na lang kay katupong na kuan sa checkpoint nagikaan naminaw ang Dr. Kagapi ba. So ikaw dai pasyente dai kay Dr. Kagapi mao na siya ipalusot na igala. Basi katong nasa Digos padada niabot gyud direct. Ha? Pero gilisod-lisod lagi gyud sa checkpoint pero at least nakasabot sila nga consultation man gyud magpakonsulta man gyud magpatambal man gyud ang pasyente. So katong number 0915-483-1315 maoro gyud na ninyong gibutangan og text. Ipadala og text kay sa ubang personal nako nga number dili gid namo mo tubagon. Kay ako gyud gi-designate sa mga pasyente nga nasa ospital o katong gioperahan ako o mga doktor o mga nurses nasa ospital. Kani pa lang mahigala di nako kabangbang sa di na gyud mabangbang ang mga text nga madawat nako. So kung mangutana lang mo sakit, sorry na lang di gyud ko motubag diha sa
Akong personal number. 09048 914 67 76 65-year-old. Unsay tambal sa kamot magsulat magkurog. Ingani siya noy. Ang magkurog nga kamot duha ra na siya kasakit nga possible may tabo. Wala na kay laing mapasagin lang. Ang unang sakit, Parkinsonism. Kanang Parkinsonism, tungod na siya kay walay sumpay ang imong natigulang ng ugat dito sa imong utok. Kung wala ka kasabot, sige ipag-google sa imong anak. Basta, naay gitawag dito sa utok na to, Begala, sinumpay sa atong mga kaugatan, sa atong mga nerves, synapse, munang junction between nerve o another nerve. So, dito, naanay problema siya. Kana siya karon, mao nang rason nga daghan kay tao nga naga-Parkinsonism. Ang unang reason, trauma. Pasabot ana na disgrasya ka, boksingero ka paras ni Muhammad Ali, nabunol ang imong ulo sa bata ka pa, og daghang pang rason. Hangtod karon ni gasto na lang si Muhammad Ali, namatay na lang si Muhammad Ali, wa pa niya ibaw-an unsay rason sa Parkinsonism. Ang treatment sa Parkinsonism ay gala kana magkurog ang kamot nga mag-ingana lang gyud siya is classical music kay mo ahuway magyud atong utok ang atong mga nerves ana. Ambot lang ngano nga maayo siya. Ikaduha is exercise. Kung nagakurog na imong mga kamot, exercise na ibalik nimo na maggamit ka mga barbell, maglakaw-lakaw ka para lang mabalik ang katong sumpay dito sa imong kaugatan. Muna ang Parkinsonism. The other sakit nga magkurog-kurog is pareho gyapon sa Parkinsonism is myasthenia gravis. Wala pa mo kadungog ana may gala. Ang myasthenia gravis most grabe kay wala gyud tambal. Wala gyud tambal. Dili mong makabalo kung unsa ba na Parkinsonism ba na siya o myasthenia gravis, ang doktor gyud kay balo ana. Kay lisod kay explain diri sa radyo o diri sa YouTube o diri sa Facebook. 0951-0808-8991, male, 72-year-old. Walay kusog, duha ka tiil o mga kamot o nagbikog. Baskog, banhod, murag paralyzed kudok, unsa maayo ani. Ang unang yun kay daghang mga libo man kabuok ang mga sakit nga makahimo ani nahitabo sa imo, konsulta jud kang doktor. Walay lain. Kaya ang doktor gyud mo himay-himay ana unsay imong mga sintomas, unsay finding sa imong lawas, ug unsay laboratory mahimo nato nga para ma-confirm sa diagnosis. Kung dili ka maadtog doktor, lisod. Maski pag-asa ka paingon ato ka Google pa ka na, manguta pa ba sa uban, kung dili ka mapakonsulta, dili na makuha ang diagnosis. Di po na makuha ang treatment. Kung tama ang diagnosis, makuha ang treatment yun. Maski pag way laboratory na confirm na ko na siya sukat-sukat sa pagkadoktor na ko. Kaya nga sa 1980 to 1992, 1980 to 1992, talagsara ko ka mag-request of laboratory na gala. Unless maoperahan ta ka. Kay sa operasyon, kinahanglan yun, kompleto yun ang picture sa imong lawas. Kompleto ang picture sa imong kinabuhi. Para wala kay komplikasyon sa pag-opera nako. Wala kay madlukan mo say may tabo nimo. Kay naman kita man. So dili kay kinahanglan ang laboratory to make a good diagnosis. Kinahanglan ayo gyud imong doktor. Sa una may gala dili ka doktor kung dili ka cum laude ba. Sa tinuod na 0965-675-2701. Doc, 45-year-old, naoperahan sa kidney cancer. Sige, butod yan, lalaki, unsa kaha ni Doc. Kung bago lang kag-operahan, normal na siya sa bagong operahan. Kung dugay na kay kag-operahan, na ay laing sakit nimo di lang kidney. Kung nadaot ang imong kidney, nadaot ang imong pikas ng kidney, ang duha na nidaot noon, nagsaka ang imong creatinine, mao na siya mabutod imong tiyan. Kung bisag unsay wala na siya, normal lang imong function sa imong kidney na ilaing sakit nimo. Gibati nimo doon. 0975-535-1261. Doc, safe ba gamiton ang IUD
isip family planning. Kanang ayo ding nga malubong sa matres unsay lab ani unsa ultrasound o x-ray. Salamat. Ang generally accepted ang IUD may tibuok kalibutan, pero naagi mga komplikasyon. Dili na siya ratsada nga tanang babae pwede magamit og IUD. Dili tanan babae makagamit og pills. Dili tanan makagamit og depo. Kaya nga no. Part kung yun na siya, unique yun na ang babae na magamit og contraceptive pill. Dili na siya tanan-tanan. Dili mo siya ma-generalize. So, mukonsulta yun ka sa imong obstetrician gynecologist, ha? Pag umani mo panganak sa ikaduha o ikatulo, ha? Siya ay mutudlo sa inyo unsay maayo sa inyo kay iya pa mang himuon ang history nimo. Na ba kay history of cancer, na kay history nga mag-hist ang imong ovary, na kay history nga mayoma, mga ingana ba? Iyan ang iyang pangutanon bago siya maingon nga kani maayo na yung contraceptive pill. Daghan kay kung makadungog may galang ang babae gamit ng live pills wa pay consultation. Wala siya nulihiya, wala siya naibawan para lang yun gamit siya pills. Dili na siya mao. Mao bitaw na siya himong programa sa Department of Health nga mo konsulta gyud sa barangay para way bayad. Para may tugma ang unsa nga contraceptive nga magamit ninyo. So, konsulta gyud mo doktor. Makita ang IUD dai, makita ang IUD sa ultrasound. Lisod gamiton ng X-ray kay dili kay sa specific ultrasound gyud siya kay para makita ang iyang posisyon, unsa iyang nalubong ba sa kwan kay di man makita sa X-ray ang nalubong. So kinahanglan gyud siya og ultrasound ang pinakamaayo. 0920315008 22-year-old magsakit kuto-kuto unsay tambal ani kung magpa-check up what laboratory buhaton please advise. Mo ni siya dai. Kani siya dai, paminaw gyud. Kani siya dai mo ni pagtuon ninyo ang paghimo sa diagnosis. Ang sakit sa kuto-kuto dai, isa kalibo ang sakit. So, unsa may pasabot ana? Eksaminon jud ka, pangutan-on imong mga sintomas, kalusa mo sakit imong kuto-kuto before mo kaon, after mo kaon, mawala ba ang sakit after kaon, mo sakit ba kung kaon o batik kaon, mo sakit ba siya kung di ka kalibang, mo sakit ba kung naa kay sakit imong kilid, ano ba, sus kadaghan kay pangutanon day. So dili gid siya pwede nga diretso lang ka unsay kuan sa laboratory himuon. No way. Pila kalibo ng laboratory, pila ka klase ang X-ray, pila ka klase ang ultrasound. Di man ingon nga i-ultrasound na tanan. So, check up yun ka sa doktor dai. Ayaw siya og laktawa. Ang doktor kay makahibalo, ang imong ikonsulta nga doktor man kahibalo kung unsay tama sa imo. 0910-784-5378-58 female unsay cause magdako ang heart. Pwede ba mag-exercise ang naay hubag ng heart? Nagahangak banggod ko. Number 1 day. Pag mohangak ka, unya ningon ang doktor nga kasing-kasing nimo kay nidako na imong heart, dili ka pwede mag-exercise. Number 2. Ang main cause sa pagdako sa kasing-kasing kay dako iyang load. Unsay pasabot ana? Dili control imong blood pressure. Ang imong system, ang vascular system, ang sistema sa imong kaugatan, barado na. Mao nay rason nganong taas imong blood pressure o dako kay ang trabaho sa imong kasing-kasing sa pagpadala sa dugo didto sa imong mga katiilan, sa imong utok, sa imong kamot. Kana siya nga load, mao na siya makapadako sa kasing-kasing. Pag dili tambalan ang dako nga kasing-kasing, ang mosunod ana mag-ipon ang tubig sa imong baga, mao na siya nga maadto na ka sa congestive heart failure. Pag dito na sa congestive heart failure, na dili katabangan og tabletas kay maora man makaayo sa congestive heart failure, babay, guba na day imong balbula, o dito na ang imong problema. Dako na jud kayo. Ma-ICU na jud kayo. So, ang imong doktor, rely sa imong doktor. Unsa ngano mangutana ka, ngano ni dako man akong kasing-kasing dok? Unsay problema? O ikaduha, unsay laboratory nga himuon ana para ma-confirm? Unsay hibuon, unsay tambal nga hibuon? Pero isa dito ang exercise dili pwede.
0907-841-6238, lalaki, 39-year-old, sigig sakit. Right ng hawak, sige ihi, unsay tambal dok. J sa Turel, J. Dili gid pwede ng imo bang nga nag-iihi ka. Daghan man kay rason mag-iihi ka ba? Kung taas imong sugar dahil nga kay diabetes. Kung naa kay ang imong, kung for example tiguang na ka, maabot ng ka sa 60, nag-iihi ka, prostate di ay. Kung di ba, kung tense kay ka, mag-ihi pa mana. Kung nag-inom kag daghang tubig, mag-ihi pa ka. So, gusto mag-ihimuon dyan ani. Mag-pyurinalysis ka doy. Pyurinalysis ka. Ayaw ingon nga tambalayin diretso. 0907-080-9700. Mangutana lang. Makadaot bagyod ang magpataod o bulitas sa lalaki. Alam nga, foreign body na siya doy. Sa tinuod, klase-klase ng mga nationalities nga ikuhaan ako bulitas ba. Romanian, Polish, Czechs, Japanese, Korean, Australian, pastang daghanan ang ipanguha mga bulita sa ilang kinatao ba. Kay magkadugay, muunod, wadto naman sa unod ay. Nya magsamad na ang ibabaw sa bulitas. Di, disgrasya na ka. Pag masamad na bagyod ang kinatao sa lalaki, perteng dugaya kay mawala ang sakit. Muhakdos, permi masamad. Mao na problema. Nya sige na nag-inom antibiotic. 0930-240-7817. Dok, usahay akong ihi daghan bula-bula. Pyurinalysis doy. Kay kung taas kay imong daghan imong nakaon nga protein, magbula-bula. Kung taas imong sugar, magbula-bula. Kung sige kag inom og tubig, dili mo bula. Pero pag undang nimo inom tubig, magbula-bula na pula siya. Kay depende sa imong gikaon siya. Number 1. Number 2, unsay status sa imong sugar. Number 3, unsay status sa imong atay, o number 4, status sa imong kidney. 0910-471-0337-55 lalaki, dok kanang Ventolin para asa hangakon man ko labi na mag-alsa ko bugat. Doy, ang hangak daghang rason pod. Kadaghanan sa rason, abi ninyo hubak lang, dili kasing-kasing. Mupaspas lang magbaayo ang imong kasing-kasing, magkon ka ba? Muhanga ka ba? Mutaas imong blood pressure, muhanga ka. Kung puno imong tiyan, overeating ka, muhanga ka. Kung naay problema imong atay, muhanga ko ka. Kung musaka imong creatinine sa imong kidney kay daot, muhanga ko ka. Tiyaw. So, dili siya bintulin ba? Kay taon lagi sa ang root cause. Masagi, rason nga nang hanga ka. Kay ang katibukan sa itong lawas, may gala, connected na siya tanan. Ultimo sa imong buhok ba? Kaning imong buhok, matingala nga, ano man nga, naupaw man kadapit diri sa isa ka parte sa imong buhok. Naupaw ka ba? Ringin. Pahak yun siya. Mingon mga shampoo, dili ay. Ang rason na may gala kay naakay problema sa imong panghuna-una ba? Naakay psychological problem. Kalayo, no? Kung istoryahan to na ng pahak lang ba? Ang pahak lang, pastilan, daghanan na ako ba diagnosis ba? So, ayaw mo pataka o himong diagnosis. Di lagi mo pwede magdoktor kung wala mo kay balutanan. 0977-192-2946, 65-year-old, Gerardo, napalit na mild stroke ko, February 20, June 11, 98% recover. Padayon pa ba aspirate o losartan? Ambot lang ang Gerard kung asal ka karon. Man to dili nimo maundang ning kuan kay naman kay history of stroke, so di nimo maundang ang aspirate. 0909 basta gani na history sa stroke may gala unya gitagaan og aspirate, nagpasabot na preventive na siya nga dili na mo balik tong stroke kay namang posibilidad nga mo balik ang stroke. Kung maatake kasing-kasing gitagaan kag aspirate o clopidogrel, ayaw undangi kay naagi posibilidad nga balik balik ang stroke o atake kasing-kasing. 09 ang losartan pod ayaw undangi kay sa high blood di mo na sa Gerard. 0909-274-2135. Dok, ang dulong neurobayan pwede na sa arthritis. Pwede po parisan of diclofenac in town. Ang neurobayan dong, dili na siya para sa arthritis. Vitamin lang in town na siya. Vitamin B complex, vitamin B1, B6, B12. Wala na siya kalabutan sa arthritis. Wala yun. Absolutely nothing.
Ha? Kung minom ka dolo neurobion, ang kumingon ka ni ipik mo lagi itong neurobion, Dok. Kaya ang dulo, pain reliever na siya. Ang neurobion, B-complex. So, anong mo gamit magka aspirin nga na ang B-complex nga na aspirin para sa arthritis in town. Mura ka gigamitan nimo ang imong arthritis o tricycle, hubakon pag yun ang driver, nga naa may mga Mercedes-Benz nga tambal may gala para sa arthritis. Epektibo pa dayon. So, ayaw siya o eksperimentuhin ang neurobiome. Diclofenac pwede, pero dili siya pwede ma-maintain. Ug dugay, kay magdugo ang imong tinai. Kanang magdugo ang tinai, may gala, kadaghanan na ana, mga anti-arthritis ang ipang-inom sa pasyente ba. Ang uban ng steroids, Disilon 40 ang ninumon. Wala ba mo kahibalo magala sa arthritis? Mao hinuon itong mga komplikasyon ang makapatay sa imo ba? Dili, ang komplikasyon tatambal ba? Dili ang arthritis. Magantos ka sa kasakit, pero di ka mamatay sa arthritis. Pero ang katong tambal nga gigamit ninyo mo ito'y makapatay ba? Mao lagi na. Kung wala gyud kahibaw-an nulihiya na, wala gyud kahibaw-an nga rason, usay pagtambal ana, ayaw mo pataka og inom. Ayaw gyud mo pagpataka og inom. 0933-544-9599. 53-year-old, bana, naka-tracheo, sobra 3 months na, nag-communicate ko sa iyang pulmonologist, wala reply. Okay na siya, okay na iya pagkaon, tulon laway o inom tubig, pwede ba ipakuha sa lain doktor? Nga ang pangutana, nganong gitrekyo siya? Kung ang rason nga gitrekyo siya tungod kay nag-ipon ang plema sa iyang baga, kung wa na siya pulmonya, pwede na ibuton. Kung makaginhawa na siya tama, i-experiment na siya, tagalon ang tracheostomy. Kung pwede siya tagalon, eksperimentoho na sa doktor nga nag-ibot. Kung dili siya surgeon, disgrasya gyud siya gyud kay lisod ibalik ang tracheostomy nga dugay na. Pertigyong lisura gyud ibalik. Usahay gyud kapakapa na ang doktor nga dili espesyalista kung makalit-kalit na sa kuha sa tracheostomy. Ikatuloday, daghang mga sakit nga kinahanglan og tracheostomy. Dili lang kay tungod sa pneumonia, tungod sa unsa ba. Nay uban, gikan sa pag-opera og thyroid, gikan sa stroke nga kuan na siya, dili na siya wala na siya respiratory center nga mo control sa iyang pagginhawa. So daghang kayong rason. Wala man ka nag-state kung unsay rason nganong gi-tracheostomy siya, so di po ko katubag. 0920-26-597-4139. We are watching here from Cebu on your YouTube channel. My husband is a COVID-19 survivor sa Jubail, Saudi Arabia. 7 days admitted, 5 days staying in isolation center. Aslang ko, 3 days na gikan karon nakuha result negative. But every time mag-VC minaa gihapon ubo. Sa meaning sa imong busy. Video chat. Video chat. Ano? Video chat. Video chat naghihapon din matod niya okay na daw siya. Akong worry gusto unta nako ipa X-ray pero ingon niya kadaghan na daw siya gi X-ray pag-admit og paggawas X-ray sa ospital unsay angay buhaton balaka ko kay layo biya siya. Ingani siya dai. Ang protocol sa COVID-19, extensive ko kayo. Na X-ray, na CT scan, na sputum exam, na rapid test, na apoy katopong swab test. Kana sila gina-perform na sa every 3 days, every 4 days. Di lang tungod kay sa iyang simptomas, kay usahay way simptomas, way problema sa pagginawa, pero di ay nagadaghan ang iyang infection sa COVID-19. Ang ikatulo nga wa mo kahibalo, ang COVID-19 dili nagasentro sa baga dai. Ang main pathology sa COVID-19 dito sa atong dugo. Pastilan. Wa gyud mo kadugo ana sigurado gyud ko. COVID-19
destroys the red blood cell. Ang katong coupling, katong pertahan para sa oxygen o carbon dioxide kay muna trabaho sa atong red blood cell. Katong oxygen, carbon dioxide doorway gikuha sa COVID-19. So dili na madala sa atong dugo, red blood cell, ang oxygen o carbon dioxide paingon sa baga o gikan sa baga. Ang ikaduha nga epekto sa COVID-19 day, kay mo mag-clot ni atong mga dugo, red blood cell. So mahimo siyang blood clot sa baga, sa atay, sa kidney, sa utok. So mao na siya ang main pathophysiology sa COVID-19, dili baga lang. So wala mang mo kabaluan na. Ang doktor sa Saudi Arabia nag-training sa WHO. Kami tanan na aming mga supplemental mga webinar, mga ingana, na mga notice na magikan sa DOH nga mao ni siya karon. Ang ako kay gikan gyud sa akong mga classmate gikan sa Amerika. Daghan man ko mga classmates sa Amerika nga naapagani ko classmate nga gikan sa Amerika ni adto Wuhan. Naka-appeal gyud sa dito sa pag biopsy, sa pag autopsy sa mga patay sa Wuhan. So nakita gyud ni kani akong gidasulti sa inyong rason nga nang mamatay ang pasyente sa COVID-19, adto pa ning February kay Baluko. Wala lang yung ko nag-appeal ani diri sa sa doktor sa kahanginan o sa video kay usawa man ako pag-explain ani nga halos tanan nga doktor o gani kadungog. Ako ra may nakadungog sa akong classmate gikan sa New York. So, pirmi ko makadawat pati akong misis may nakabalo na ba ka ani? Alam nga February pa kay balo na ko ana unsay pathophysiology sa COVID-19 infection. So, daghan kay tanaw na naday. Daghan kay tanaw. So, reviewon ninyo to sa YouTube ay gala. Kaya nag-discuss man ko aning YouTube, mga siguro April, siguro March. Nag-discuss ko aning kung sa irason aning. So, wa na matay panahon may gala. Basig abugo na tani, abugo na tani ni Ronald. So, nanalagi. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan.